Ading amis ilang jobi. Ana siya ba? Ang jobi. Kana siya nga kahoy ba kay tambal na siya sa hubag. Dito kahoy kana siya. Tambal sa hubag. Ang saingan ana nga kahoy kalimot man ko ako kahibaw kung saingan. Pero tambal na siya sa hubag na ay personal nga testimony sa akong amiga. Ang iyahang amiga na hubagan sa tutoy nga walay butanan. Unya, nagkuha sila aning udlot nga kahoy kani siya nga gunahon kana siya nga kahoy. Nagkuha sila udlot ana og kana na ang ilang gikuskus kutsara gihampil sa hubag og nibuto ang hubag. Daghang kaayong nana nga niagas og sige nilag hampil mo na tong naayo na ang hubag. Natambal na siya sa hubag kana siya nga kahoy. Unya mao ni siya nindot kay isanan ang ilahang wan diri view diri oh. Murag na ay free swimming pool. Dito sa atbang oh. Nindot kayo na. Maano diri sa ila ni Joby. Ana ngadto. Diri pod. Okay. Nay mingming ay.